Sa Lapu-Lapu City, nunod sana sinating kainid sa panahon, daghang mga mibisita sa masamang ang mipahiling sa medical station human misaka ang blood pressure. Ang Pag-asa Visayas nakatala og taas nga heat index karong adlaw. Siluan Mirondina sa report. Karong adlaw, padayon ang pagdagsa sa mga tao sa nagkalain-laing samang sa Lapu-Lapu City. Kay lagyo ang mga parking area ug mga 10 metros usab ang distansya sa loading and unloading area sa mga pampublikong sakyanan, maglakaw ang mga tao paingon sa Humay-Humay Catholic Cemetery. Ang kainit ug kaigang sa panahon, giantos lang aron maduaw ang lubnganan sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Duha ka entrance ug duha ka exit ang giablihan sa mong samang aron kalikayan ang pagdasok sa agianan. Hinon itandi sa ubang mga samang, mas landong ang Humay-Humay Catholic Cemetery tungod sa kadaghang mga kahoy. Apan ubay-ubay gihapon ang midagsa sa medical station sulod sa samang, human misaka ang ilang blood pressure. Sama na lang sa magtiayong Juni o Gingging Dakalos nga parehong naglain ng pamati. Layo ang lakaw ba? Na malipong atong tungos kainid. Okay na kay na kung ano man nakapahuway na. Ngit-ngit akong pananaw. Murag na imang lugpad. Subay niini, nagdugang og mga personnel ang Lapu-Lapu City DRRMO sa Humay-Humay Catholic Cemetery nga mo'y mag-roving aron matabang dayon kadto mga naglain na ang panglawas apan di dayon makaduol sa medical station. Matod sa Pag-asa, alas 11 kaganihang buntag miabot na sa 39.3 degrees Celsius ang heat index. Samtang kagahapon sa alas 2 sa hapon, natala ang 40.1 degrees Celsius nga heat index nga parehong ubos na sa extreme caution. Samtang base sa bana-bana sa Lapu-Lapu City Police, miabot sa 69,287 ka mga individual na ang miduaw sa tulo ka mga samang sa mainland Lapu-Lapu sukad niadtong Oktubre 31 hangtod kaganihang buntag. Matod sa Lapu-Lapu City Police, menos ra kini kay unta wa na may mga restrictions nga gipatuman. Dili siya yung una kadaghan gyud considering long weekend naman siya from gikan pag-election. Na staggered ang pag-abot sa mga tao. Then ni-peak lang sa atong monitoring gabi sa Pizza Uno gabi. Dito ang peak nidagsa ang mga tao pero manageable ra gyapon. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda.